Sama? Lagi ka nang kumatulang na siya yan. Kaya kita sisi di kitawa. Ingat ki balik di ba kata sa binto ingat kilit tay. Palit imong anak sa imo ta. Kani ko presong naon today? Maghigban mo siya do. Ha? Wala pa buhok sa imo. Maghigban ko siya. Higban po niya pa sa imo higbaba ingon sila na napos kita ay. Ngayon ko nga ug taas pa na siya dai, mubo lang siya. Ug taas pa siya dai. Kumun di kani. Dodong gid buhok, dodong now. Kumun di kani naon nga day. Nakay ka parehas. Pa kanang para payo kung doktor ko na gani do. Yo, what's up? May muntas niyo mga langga no. Karon kay amo ang istoryahan dre kay unsa man pag malipayon. Tawa. Ang una ko nga Wala mo tara primero. ang una ko nga antubag kay yan start kay nga dapat sige ra kay katawa. Dato ba? Inig balag kuan, balag daghang kag problema, inig daghang sige katawa mo sa mga tao. Buwang ka. Wala. Dapat ikaw mismo sa mga galingon, kamao ka mangitag paagi nga magmalipayon ka. Dapat ikaw daan happy ka. Ano dyan mo? Dapat ikaw dapat kamao ka magmalipayon para magmalipayon ka. Di ba libog kayo? Basta mga na siya. Ikaduha nga tubaga na kay dapat kontento kasi mo kinabuhi. Pero semua bisag pobre kami. Oh. Ano? Pero kontento may sa mga kung sa may na usay na sa mga. Kontento may onya. Dapat sa imo ba kontento? Dili ka sa ano ba? Dili nimo dili mo pangitaan diha. Dili ka mo kumpara. Oh, dili nimo ikumpara imong kaugalingon sa uban kay dili man ni siya kan. Ang kinabuhi dili ni siya para namo. Ang kinabuhi dili siya competition, so dapat dili ka magi-compare kay life is a journey man, so dapat i-enjoy lang nimo yung kinabuhi ug unsay na nimo appreciate nimo ya dapat kanang ug unsay mga butang nga wala nimo di sa nimo kanon dili lang sa nimo kanon pero dapat mao ra siya usa i-appreciate nimo siya unsay na nimo niya ug unsay wala nimo ug pwede nimo makabot pangitaan og paagi nga makabot nimo siya di ba ma? Sakto na tayo? Kay pare sa mo og naiuban dira nga anang kuan walay balay pero ikaw ug wala kay balay dapat ma-appreciate nimo nga bisag gamay nimong balay amo na siya i-appreciate kay daghan mi og mga memories diri nga naubanan daghan na kuan daghan na ganing nabuhat nga memories diri usa sa mga nabuhat na nga memories kay daghan nig mga kuan daghan ni siya mga napatog nga hubog di ba malita no. Shoutout din si mga danolo Jose Jordano Escanilla. Kalaga na gini siya nakapatay manok diri mo. Unya ang ikatulo o ginalasan para nako nga dapat muna iwan ampon sa kong mama. Bayot na siya. Lahat kinalasan dai dapat ug unsay naa si mo dapat proud ka. O dili na mo na ikaw, di ba ma? No? Para ni, gibatan ako nag-vlog amo ang kuan, among balay. Ano siya? Ano siya among kuan, among kapobre. Proud me. Proud ko nga pobre me kay. Bisag pobre me naibutang nga wala sa ana sa mo nga siguro wala sa sauban. Pareha ang dato. Naibutang ang dato nga wala sa mo Ug proud ko ana. Among kapobre wala na sila among kapobre. No, dapat proud ka kay kung proud ka bisan pag kung sa pa isulti sa ubang tao diha dili ka kuan dili na nimo kuan sawa na ma dili ka dili ka masakitan sa isulti kay ikaw mismo sa imong galingon kay ba ka unsa ka dapat proud ka na. Wala siya. So, maarto siya mga langgano. Siya dapat unahan ka magmalipay sa mong kinabuhi dapat. Una, dapat malipayon ka mismo. Ikaduha, dapat sa tama? Sama? National ID? Dapat, una, dapat ikaw mismo malipayon ka sa mong kagalingon. Ikaduha, kontento ka sa mong kinabuhi. O kung sa inaani mo, o appreciate mo na. O ikatulo, dapat proud ka kung sa unsa ka kung sa inaani mo mara siya morning vibes mo dito no
Luto ang kanon ma. Ako na. Sudan na lang ko ang. That's all for today. Ay, papare, sa di pa di ko malimot. Shout out dai kang Milchi Biluso no. Ano, ganahan mo makapalit og kanang mga nindot nga Korean tops ug kanang kuan. I-visit lang iyang Facebook account Milchi Biluso niya. Kuan, mag-live na siya inig ka every 8 sa gabi na siya yung mga nindot nga Korean tops. So ganahan ka tong mga Korean lover o Korean drama lover da i-visit niya ang Facebook account Milchi Biluso. So, maano siya no? Karong adlaw. So, that's all for today mga langgano. See you on my next video. So, magkita-kita pa ta ninyo. O kayo mo kalimot sa pag-subscribe, like, ug share sa akong YouTube channel no. So, that's all for today kay mamahaw pa mi, magdigamo pa mi. That's all for today. Anay out. Bye-bye.